Kanhi Zamboanga Sibugay 2nd District Representative Antonieta Yudela. Wala sa iyang balay ug opisina dihang giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Usa ang pangalan ni kanhi Congresswoman Antonieta Yudela sa 2nd District sa Zamboanga Sibugay nga usa sa matud pa nakadawat og 25% sa mga proyekto sa St. Gerard Construction nga gibutiag sa tag-iya nga si Pacifico Diskaya. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao kagahapon adlang Lunes ang balay niini sa RT Lim Zamboanga Sibugay apan wala kini sa ilang balay. Bugtong usa ka tawo lang ang misilip sa team ug gibutiag nga wala na sa mong balay ang kanhi kongresista. Giadtuan sab sa news team ang giingong kanhi opisina ni Yudela sa lungsod sa Ipil Zamboanga Sibugay apan wala sab kini didto. Apan usa sa mga tawo nga naistorya sa news team, dugay na kunong wala nag-operate ang maong opisina ni Yudela. Usa na kini karon ka courier company. Katapad lang sab niini ang giingong tindahan ni Yudela apan nagdumili sab sa paghatag og reaksyon ang tindera niini nga nakatubang sa news team. Hangtod karon wala pa kini komento sa isyu nga gipasangil kaniya gikan sa pamilya Diskaya. Abli kanunay ang GMA Regional TV 1 Mindanao sa mamahimong pahayag niini.